Hello mga ka-listeners, mayong hapon ug ang oras alas 2:41 sa kahaponon. Og mag-upload na ta sa part 11 mga ka-listeners no. Nya kini sa lang akong i-upload karon kay ang habo-habo no sa wala pa nako ma-edit no. Kay kini akong giuna mga ka-listeners. Nya magbasa na lang ko siguro dito sa comment mga ka-listeners no kay kanang para di na kayo mataas ay di pa dai magtag sa di ko dai kadiyot. Radyo kasi ganahan nag-radyo no. Ay balo na mo unsa ning radyo ha na IFM, AM, DWHP, na SD card basulod, type C. Nindot kaayo maminaw og radyo mga ka-listeners. Kay di na kinahanglan no. I-charge sa nimo ni mina na kag-radyo. So mo ni radyo nga di na kinahanglan load. Ug ta sa cellphone kay magpa-load pa man ta no. So back up kung why load mga ka-listeners niya. Kiri sa plus light balik-balik ta ni no. Telescopic ni nindot kaya ni kusog musiga ya. Layo kay kabtan ni murag ni pagka telescopic gid. Murag laser ba nga layo kay kabtan ang yang siga niya. Kiri sa mo ni ato ang Buya app. Nindot sa di mga listeners kung mag-record ka niya banha kay palibot. Maklaro gyud ang imong tingog. Mo focus sa imong tingog mga listeners no. Nya duha ni siya ka buok. USB type C ni siya no mga listeners nakasaksak ni siya sa cellphone. Og napailain kini magtag lang ko ani kay yawat na lang naay kapuno og load no mo na siya mga listeners ang sandang watch no nindot ni so baratuhon na ni di mo mahay puro baratuhon tag mga baratuhon ba kay kung di mo magmahay ba no pero kini medyo mahal yun kay kinahanglan jud kag kung gusto jud ka mahimo nga vlogger nga gusto kag tin-aw imong tingog kini jud magtigom na lang ka kay medyo mahal yun duha ka buok man siya no nya original ba mga ka-listeners nya mora to di na lang ko tas ono nya lang ko magbasa sa comment di human sa drama di na sa inira ko itag nya human sa drama basa ko sa comment okay paminawan niyo ang part 11 sa Gugmang Binilanggo. Like the stars in the night. Ug karon mga higala di ta maglangan, niadahin ang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang Binilanggo. For me, Giparking nagtarong ni Roger ang motor. Nagtipon gyud sila si Talia. Mao day nga wa siya mutug-an ako kun hain si Talia. Kay may relasyon na day sila. Migawas og balik si Talia. Ato na ko, Roger. Bye! Mulakaw si Talia. Asam ka ni siya. Sundan ko si Talia. Naglakaw lang si Talia padung sa eskina. Sundan ko lang yun una siya kung asa siya paingon. May misugat niyang tresikat. Misakay si Talia. Kinahanglan dili siya makabantay nga kisundan ako siya. Oy, Erika. Hindi naman kang bino. May problema ba? O, Papa. Ado na kid. Unsa man kana? Ang imong anak. Si Renante. O gano'n na problema ka man kang Rinante? Nga buutan man ka ng ako anak. Papa, may gitago si Renante nako. Unsa? Uy! Unsa masab kay yung gitago diyan mo? Nagduda kung may babae siya. Papa Anton. Nga nagkikatawaan lang ko ni mo, ha? Huwag kapag hindi ay makaila sa akong anak, Erika. May nang may baho ka. Nga usa kaligdong nga bala ka na si Rinante. Dili may tabo magpakaawaw siya sa iyang pagkaamahan. Papa, asawa ko. Og nakailan na kay kusbatasan ni anang Renante. Mailan ako siya kung doon na siya anomaly ang buhaton. Abi ni mo, Erika,
Mas maitingali nga timanon nimo ang inyong anak kaysa magsigi kag duda ni Rinante. Sorry gid kayo, Papa. Pero pisa kung saon ako. Diligid ko makahimo sa pagpangga kang baby Rinan. Erika, Naning kamot kong mahalon ang bata. Pero, musupak ang imong kasing-kasing mo ba? Papa, Tuon kay nakaila kasi ang inahan nga mao si Talia. ambot. Basta, layo siya sa akong kasing-kasing. Ugwa na ko na tuyo Kinsa man gyud ang amahan ni Bebe Rinan? Ha, Erika? Kinsa? Ha? Dugay mo nag-uban si Talia. Pagkamabdos niya, ikaw ang mitabang niya aron makatago gikan sa mahan sa iyang gisabak. Ang pangutana, kung nganong milikay man siya sa amahan sa iyang gisabak. Kinsa man gini, ha, Erika? Walagi ko makaila. Wa mo sultin ako si Talia kung kisi amahan siyang anak. Wa. Busa mahimo ba? Ayaw na ko pangutan abahin anak. Kay wa ko ikatubag ninyo. Misuod naman sa usa ka subdivision ang taxi nga gisakyan ni Talia. Mihunong siya ng dakong bahay. Kang kinsa man ang bahay. Tuwa na. Nanaog na siya. Oh. Gisugat siya ng usa ka lalaki. Tuwa na. Misuod na siya. Nagpaingon din ang lalaki nga gikasukat ni Talia. Excuse me, mister. Siya to, sir? Kadong babae nga misuod ba? Si Talia to, di ba? Oo, sir. Nagunsa mato siya anang dakumbay. May pasyente siya ng giatiman, sir. Piti mo na si Talia. Physical therapist na si Talia? Oo, sir. Kailan din, sir? Oo, kaila lang. May giduol ako din o nakita na ko siya. Sige ha, salamat. Bye. Oh. Unsang oras ang masab na siyang pauli? Kasagaran, sir. Alasay sa buntag mo na siyang pauli. Mau ba? Sige, salamat ha. Isa pa yan, sir? Di bay. Unsa may trabaho ni mo ng bayan? Ay, helper ko, sir. Sige, sir, ato na ko. Salamat. Maayo ganitog ng akong pasyente. Magsusuwat lang una ko diri sa akong diary. Uy, Talia. Kaya sa silong? Natog pa si Sir John. Ay, kuanday. May nakailam din ni mo, Talia. Ha? Diyan ko sa gawas, God. Utara siya kung Talia ba karoon yung pangan? Ha? Kinsa mo ko na siya? Ano sulti kinsa siya? May giduaw lang ko siya din o nasipatan ka niya misud. Mao ba? Nag-autom ganito? Gwapo kayo? Nag-auto? O gwapo? Oo. Nung tala bigyan siya kung sa'yo mong gibuhat din Unya. Unsa gitubag nimo? Ako itong alam nga. Physical therapist ka ni sir. Kinsa man ka siya? Nung tala pa ito kung unsa ka karoon sa magawas? Unsa? Ngano ko mangutan naman siya? Ngamot lang. Ako ba itong gisultian nga alasaya sa buntag ka magawas? Unsa? Ay, Jun, ngano yung magisultihan? Basta nagdautan tong tao pa. Ay, di mo tingali. Buutan kay naong. Gwapo. Dato magpurma. Mahalong ngayon sa kinan. Chiding. Mercedes? Oo. Chiding itom. Sinaw kayo. Talagang ito dotang tao. Nakailan lang ito mo. Nakabantay ka ba sa plate number sa iyang auto? Mawa, uy. Naapa ba siya sa gawas? Oh, muna pa. Okay, diya ka na ha. Pamati apalihog si sir ha. Ako nang gawso ng gingon ni mo tao. Ha?
makailan ako nga may autong itom. Naunsam ako. Murang may hinuog. Mahadlo ko nga makikita ni Talia. Ingon siya mahadlo kong mahibaw sa tinuod. Ah. Hello, Erika. Renante, ayon ka magyud karon. Erika? Hubog ka? No di ko tinuod. Dungo kay nahibaw ko. Nga wa ka mo adto sa imong klinika karong adlaw. Erika, Saman, nangabit ka? mahimo ba Erika? Ayaw ko hinubugi. Pauli karon dayon, magsulti ta. Ugma na ko mo pauli. Kanang mahuwasan ka na. Oh, bullshit! Ayaw ko gilikay, Renante. Bye! Don't sum ni Bayhana. Nagwala naman. Wa na may autong itom din eh. Wala siya diya, Talia? Wa naman. John, unsa pa kay itsura ha? Gwapo lagi. Tanawa ko nun ng retrato. Tanawa. Siya bang nahitan ako? Uy! Hala! May litrato rin katong tawanan. Mauna siya ang imong nakita? Oo, mauna. Mauna ang nangutana ba mo? Naabot din napita si Dr. Renante. Ganong may retrato magkatong tawanan, Talia? Ha? Sigurado ka ba? Nga mao gining daw nga ang imong gikasulti? O lagi, mauna. Mauna ang nangutana ba mo? Sigurado ka ba? Nga mao ginang daw nga ang imong gikasulti? Mao lagi ni. Di bitaw malipat ko eh. Pag-ulpagulbing nakasulti ko. Siya gid ang nangutana ba mo? Si Dr. Renante gyud ang imong gikasulti. Doktor ito siya. Oo. Pero, ngano naabot pa man siya ini dapita? May giduwa ba ko siya? Iya ka nakitaan. Oh, Talia. Musa ka? Nag-uul mo ka? Uwa man. Uwa. Kuan. May nahinumduman lang ko. Sige, diya ka una. Ati manon una na ako si Sir. Basit unang mata na siya. Nga na nakitaan pa man ko ni Dr. Renante. Nahinumdum na hinuon ko niya. Naunsam ni si Erika. Nagsige naman hinuog panawak. Hello, Erika. Katuog na kay hubog ka. Si ko wakatog ini mong gibuhat na ako. Kaya unsa ba akong ibuhat, ha? Nga nag-atiman naman ko sa uban akong pasyente. Ikaw rin nag-ingon ako nga di ka ginagbakakon. Pero karon klaro kayo na makakanako. Erika, ugma na ta magsulti. Pauli karon dayon. Dili lagi ko mo pauli. Di pa ko mo pauli diha kung hubog ka pa. Mao na katug na. Ugma, magstorya ta. Bye. Naunsa man ako kabinyoon. Nag-ana man ni kahasol. Pero dili ko mahimutang nga maguna-una sa resulta sa DNA test. Kinahanglan magkasultigin mi si Talia sa labing daling panahon. Ano naman eh? Wala ko makasabot ka, Renante. Erika, huwag ka pa ba to? Di ka makatog sa kabakakon sa imong anak, Papa. Ano? Kung sa mo na igibakak ni Renante diyan mo. Ano yung pagsigig lakaw? Ang magsikreto siya lakaw kanang di ko masayod. Kana, Wa kaya ngay kabalakaan sa mga lakaw ni Renante, Erika. Dako ko pagsalig sa kong anak nga dili gid sa magbudhi nimo. Pero
Ay lang pagsalay. Ayaw siya minalditahe, kay tingalig maura na inungdan nga magkabuwag mo. Kana, hone ako gikahadlokan, Papa. Napiyaan ko niya. Pamati sa kong tambag. Wa kay laing buhaton karon ni Erika, gawas sa paglihok isip normal nga asawa ni Rinante. Ug inahan ni baby Rinan. Kanalay buhata, aron makalaom ka nga dili ka biyaan ni Rinante. Kaha, Papa. Dili gud ka ako niya biyaan. Dili salbahe si Rinante, Erika. Pero ayaw lagpatya ang iyang gugma, nimo pinaagis pagpabadlong. Paghubog-hubog. Tanawan ay mong gibuhat karon. Naghubog-hubog ka. Kung doon na may lakaw si Rinante, sabtan na lang siya. Ug dawata, bisan unsa pa ng iyang gilakaw. Papa Anton. Alas 5 naman na isa kadlawon. Muy nahinay na kong pauli. Sir? Mo pauli na ko ha? Ni naman ang imong nurse karon. Bye-bye, sir. Ay, salamat in town. Kay malihok na ang ihang kamot. Dili pa lang siya makasulti. Ay, uy. Nanawag pa ni si Roger? Hello, Roger. Mobile ka? Kay kuhan ka? No, ayaw na. Magtaksi na lang ko, Roger. Katuog na lang og tiwas diha. Ang imong pamahaw, nara sa ref. Initan lang. Mahimo pa, Roger. Ay na lang kukog atiman na. Mukhaon na lang kung daan. Good morning na lang. Bye. Kinala mo piya ang itingali ko silang, Roger. Kaya masamot siyang sakitan kung makita ko niya kanunay. Mupaulit na ko. At doon lang ko si Iski na mag-atang og taksing kasakyan. Unsa bigay kay kumbuhaton? Aron mabalhin din ako ang gugma ni Talia kang Dr. Rinante. May patingali ko na. Wala na lang ako mapasahi ang diary. Dili po ako makasulog sa ama ini. Kung wala po ko kahibaw nga si Dr. Rinante di ay may amahan siyang anak. Luwag pa untang ako dukan. Pero gano'n nagkahimasab niya ang doktor. Wa si kasing-kasing. Kami pahibo sa gipati ni Talia. Dako ang tagong respeto ni Dr. Rinante. Pero karon, may gamay siya sa kong tanaw. Mapahimus na nun. Ngit-ngit pa man din hindi pita. Nasayo na sab ko ka na og da. Pero sige na lang. Kinala magkapauli na ko. Aron masultihan ako si Roger sa akong plano. Nga mulain na lang ko og puyo niya. Sapli autoha kasuwa pagsuka. Murag ako may kisundan ining autoha. Mapaspas kog lakaw. Ako gyud ang gisundan. Ako gyud. Mudagan ko. May pakusog sa siyang padagan. Kialihan ko niya. Talia! Dr. Rinante. Ikaw ka na. Oh. Ako. Nganong niya ka man inindapita. Nganong... Talia. Mahimo ba magsulti na?
Doktor Renante, dili mahimo magsulti ta. O ganon dili man. Kuan, kaganang, di ba? Imo man gusto nga, dili na ko mapakita ninyo. Nga dawaton ko na lang ha. Ngawa na ang akong anak. Og nga, di na ko mapakita ninyo aron nga maka-move on ako. Di ba? Importante nga kung tuyo ni mo karon Talia. Please. Magsulti ta. Pero, Dok, Please. Please. Muhangi ko nimo. Hatagi ko gamay lang panahon. pero unsa man ang pagisultihan nimo nako, Dr. Renante? Mahimo bag dili ta magsulti din higdaplit sa kalsada. Mahimo bag muban ka nako karon. Kuan. Please Talia. Pagigsulti na ko. Okay, sige. Salamat. Sige. Sakay na. Ano ko din mapabot sa lohon ni Talia. Naon sa man ko. Sukad na mapakita na ko si Dr. Renante. Huwag nangita si kang Talia. Di naman mawala ko kahando ka magkita sila. Uy, Sir Roger! Sa'yo lagi kang napahayahay, sir. Nagpaabot ko ni Talia, day. Hala, doon na ba yung nangutan na bahay ninyo ni Talia gahapon, sir? Unsa to? May nangutana na mo? Aw, wag yun, mangita. Nangutan na lang bahay ninyong duha sa imong kaubang babay. Katong Talia ba? Aw, imo na asawa ang kauban nimo, sir? Unsa itsura sa mong lalaki? Gwapo, taason, tisuyon. Wala lain. Si Dr. Renante na ni. Iya gina gipagita si Talia. Kuan sad, sir, may kauban to siyang putot nga lalaki. Kanang kulot ug buhok. Si Gino to. Salamat ha. Nga, gisultihan ko na mo ini. Away sa payan, sir. Kisa dito sila, sir. Ako itong kontra. Di ako na. Kuha na ko akong cellphone sa sa bahay. Kinalamatawgan ako sa Talia. Huwag yun siya mausapa. Gwapo lang hapon si Dr. Renante. Huwag siya tingog-tingog na nag-drive. Kumusta na ka? Okay naman. Nag-eskwela ko. Unya, mi assist sab ko sa ka-professional nurse sa pag-atiman o sa kabaldadong pasyente. Naminyo giday mo si Roger? Ha? Ay, kisa pa niya nanawag? Ay, si Roger man eh. Hello, Roger. Talia, hay ka magkaroon. Kuna ka pa sa imong agaw niya. Ayaw lang ikaw ha. Kuwauti ka. Roger, naunsa man ka? Nga nang murag may problema man ka. Kuan. Gusto nang pagkasiguro nga luwas ka. Nga mo sa bahay. Roger, ay nagkapalakan ako. Makauli lagi ko diha. Hay ka magkaroon. Nagsakay na kong taxi. Sige, sige. Lawas din sa bahay ha. Okay. Sige. Bye. Pinangga ka day si mong bana. Ha? Bana? Kinsa may akong bana? Si Roger. Di ba? Magtiayon mo mo? Dili na ko bana si Roger, Dr. Renante. Suod lang ako siyang higala. Mao na. Suod lang mi nga higala. Tinuod ka? Wa ko'y rason nga mamakak. O gawas pa, hinigala lang ang akong gipati para kang Roger. Pero, nga nung nakigtipon ka man niya?
taas na kayong istorya, Doc. Og mas maitingali nga dili lang natuo kayon. O sara ikasulti na ko. Si Roger, ang misapupo na ako sa panahon sa akong kalistanan. Siya ang akong sandikanan. Mao ba? Unsa man gid ang imong pakigsultihan ako, Dr. Renante? Unsa man ni Dapita? Niatra sa daplit sa dagat. Dili ko gustong dunay makabati sa atong panagsultihan karon. Kay nga naman gid ay, Doc. Unsa man gid ang gusto nimong pakigsultihan ako? Bahin ni sa imong anak. Bahin na ni Baby Renan? Oh. Kinsa magay tinuod diyang amahan? Mapagkada imong gustong pakigsultihan ako, Doktor. O, Talia. Gusto kong mahibaw kung kinsa gyud ang amahan ni Baby Renan. Gikan sa imong papa mismo. Doktor, may mapagdili na lang na nimo o kayon. Dako gitingali ang rason kung nganong dili nimo malitok ang iyangan. Oh, gusto ka. Dili mahimong litukon ang iyang pangan. Tungod kay ako kini. Dili ba? Ha? Ayaw pag-ingutan niya. Tutuki ko sa mata. No. Dili ko nga amahan, Baby Renan. Dili. Ayaw pa makakatali. Please, Dr. Renante. Hindi na ito maghiskot pa sa kagahapon, please. Ayaw paglakaw. Talia, please. Please. Sultihin ko sa tinuod. Maulan na ang gusto kong mahibawan. Gusto ko nga ang kuno nimo. Nga ako ang amahan sa imong anak. Ug sultihan ko nimo kung nganong nahitabo ni. Doktor, dili ikaw ang amahan ni Baby Renan. Ako ang iyang amahan, Talia. Tungod kay ako ang match sa iyang DNA test. Gipa-DNA test sa hilom ni Papa Anton. Kaming duha si Baby Renan. Sa dihang na ospital si Baby Renan. Inyong ipa-DNA test si Baby Renan? Oh. Og ako ang mimatch nga biological father niya. Gibuhat ni sa hilom ni Papa Anton. Tungod kay nagduda si Papa. Kadagbudhi ko kang Erika. Talia, ayaw paghilak. Huwag akong isukot ni mo. Huwag. Pero, gusto kong hibaw. Unod sa pagkahitabuan. Nga ako man ang migawas ng amahan ni Baby Renan sa DNA test. Talia, ayaw pagduko. Tutok ni ko. Sultihi ko. Sultihi ko nga ako ang amahan ni Baby Renan. Oh! Ikaw ang amahan ni Baby Renan, Dr. Renante! Ikaw ang amahan ni Baby Renan, Doktor. Pero dili mahibaw ang uban nga ikaw kini. Tungod kay makaguba kini sa imong reputasyon.
Apong, utsa man ni pagkahitabuat niya. Ha? Ikuhaan ko ni mong sampol sa hilom. Pero, imposible ka na. Kanusaman, ha? Kanusaman ni mahitabo. Kaliya pa sa apta ko. Kay naglibog ko. Kaliya, sultihi ko sa tinuod. Insang pagkahitabo. Erika! Si Ma'am Erika makatubag sa tanan mo pangutan na Dr. Inante kasi ay nagplano ni ining tanan. Unsa? Si Erika. Oo. Si Ma'am Erika. Unsa? Nahitabo ta sa anibersaryo sa inyong kasal ni Ma'am Erika. Ihubog niya ang tanan. Gawas na tong tulo. Ikaw, ako, ug si Ma'am Erika. Sorry, Dr. Renaldi nga. Naging kunsabo ko ni Ma'am Erika. Gusto bang kumuatras pero wala na siya masagot. Di plano ni Erika ang tanan. Tingali, mahinumdum ka pa nga kanunay ko niyang iuban. Pero ang tinuod, ato kami sa gym. Gipasukon niya ang akong lawas. Gitimbang parehas niya. Ang among buhok, parehas, dili ba? Ang among pahumot, ang among naiti, parehas. Sa laktod, gihimo ko niyang replika, Dok. Oh my God. Nakahimo ni anak si Erika. Desperado siya makabaton ka mong anak. Huwag ako ang iyang yahay noong kwarta. Sorry. Sorry, Doktor. Ayaw na paglakaw, Talia. Ayaw na paglakaw. Doktor. Nahiba akong dakon sa ang among gibuhat ni Ma'am Erika. Huwag labaw ng sa ang pagbaligya ko sa akong anak ninyo. Sorry. Talia. Huwag ka makasa. Nakasa ako. Nakasa ako, Dok. Kami sugod ko sa plano ni Ma'am Erika. Oh, please. Please lang. Karon ka nahibaw ka na. Tingali. Mas malon mo pa ang... si Baby Renan. Umuhangyo lang ko. Ayaw na lang og sudya si Ma'am Erika. Mahal ka lang yun kaayon niya mo nga. Ngaya kining nabuhat. Unsa gibati mo niya itong higayuna, Talia? Unsa gibati mo sa dihang? Sa dihang nahitabo ta. Tubag ako, Talia. Unsa imo gibati sa dihang nahitabo ta? Ako na ka na, Dok. Oh, please. Ayaw nag-ukaya ang personal kong gibati. Diya ka na. Talia. Ihatod ka. Ayaw na. Oh, please. Please lang. Malayo na ako. Doktor Renante. Talia! Talia! Sultihi ko kung unsa imo gibati na itong higayuna! Uwa na si mamati na ako. Ako
di ang amahan ni Baby Renan. Nakasakos ang kaminyoon ni Erika tungod niya. Ganun nakita pa man ako si Dr. Renate. Nung iya pa manggiukay ang kamatuoran. Walang siya mahibaw nga. Nga sa iya pagpakita karon. Mas nabuhi pa ang akong gugma para niya. Oh, Talia? May kanya ka? Di man ka. Nangita lang ko kakanaan, Roger. Gigoto manggugo. Naghila ka? Uwa. Uwa. Kuan lang di. Napuling lang ko. Sige. Mula hasta ko kato. Namakak siya. Nanghubag yung mga mataog. Namuwa ang iyang ilong. May gilakan si Talia. Gino! Gino! Yes, ma'am. Rex. Hay na ba ang tambal sa labad sa uha nga akong gisugo ni mo? Niya na, ma'am. Sige, ma'am. Inom na. Rumawa na ang imong sapot. Inom dayon. Ma'am. Nimahom kang unib. Sa? Bino ba? Bino. Nimahom kang bino. Kay mantayan ba ni mo? Hay mas lalang. Lalang! Duwa terus lulong. Lalang! Ma'am! Niya. Sada. Ay, ma'am, may sugo ka, ma'am. Nang labakos lampi ni baby. Hay ng bata. Natuwag pa, ma'am. Lakaw, kuha Akong pukawon, ma'am. Ayok po kawat tunta. Dad-a din nga natog. Gikan karon, ako na'y mo atiban niya. Unsa, pero... Unsa man? Nagkasabot ka sa kong gisulti o gusto kang ako ning balikod? Nakasabot man, ma'am. Pues lakaw na. Kuhaan na ang bata. Og ikaw, Chino. Ganun ko. Hala, sige. At tangis sa laon si Renante. Kung maabot siya, sultidain ko. Nakasabot? Oo, ma'am. Ang bina ng bata, lalang! Unsa man ikipati na ko. Naluoy naman hinuod kong Talia. Pero dili. Kinanampugan ko ang pagbati. Nakaluoy niya. Minyo ko. Minyo ko. Dok. Dumating ka na pala. Di ka man lang nagsasabi sa akin. Ako libelo na ang auto, Dok. Ako lang. Dok. Sige, Gino. Hain man si Erika. Nagbantay sa bata, Dok. Unsa? Uy. Mapil mo siguro sigim si Doktor. Practice magdagat. Unsam ni agaw na taon. Uy, murang tarantar nga yung asawa mo yung nagbantay sa bata. Dalang! Hain si Erika. Tuwato sa iyong kwarto, Dok. Gida si baby Renan. Ha? Yun sa niyang bata. Ha? Huwag mo sige buhat sa bata, Dok, ay. Sige. Noon, sana man ako maagaw ng taon, uy. Mura mag-action takabalaka. Erika! Ayun, pagkanas. Kaya nahinanak si baby Renan. Ibagain na naman tika. Nadili ka mo atiman sa bata. Nakainom ka. Renante, nagkaamgon ako sa akong dakong sayo. Dili-di ko ang ang mangigin ni baby Renan. Ha? Gikan karon, ako na mo atiman niya. Ako na ang mubarog nga iyang inahan.
ang iyang inahan. Busa, ihatag ko na kang baby rin ang pagpangga sa usa ka inahan, Renante. Unsa? Kanus ka lang makahuna-una, Ana Erika. Karon, akong nahinuktukan nga. Dili day maayo nga magigi ko sa baby. Normal lang sa usa ka amahan nga magmahal siyang anak bisan kung sinagkop lang kini, di ba? Erika, Love, please. Hatagi ko higayon nga mubarog isip inahan ni baby Renan. Gino! Uy! Hmm. Naunsam na nga itong mga agaw no eh. Mura nagwar na sila. Ay, sos, bahala na sila. Sagdi na sila. Kinisa sa Amerika, mura mo sa bangigi ni bibirinan kung pangkaon Dr. Dante o ni Sir Anton. Bitaw no? Lalang, Gino, Dok. may pahimangno ko ninyo. Yes, unsa man na, Dok? Labi na gud ikaw, Lalang. Nga naman, Dok. Kulbaan sa taan na eh. Bisan kung si Erika pa ang magbantay sa bata. Sa among anak. Kinahanglang bantayan ninyo ang bata. Nga dili maunsa. Kung mabati ninyo nga maghilak ang bata. Susiha dayon ninyo, ha? Oo, Dok. Inyo na tulubagon ako. Sige, Dok. Among bantay ng bata. Talia, may ka ng mata na ka. Roger, wala ka mula ka? Nagpaabot ko ni mo. Maayo hinoon. Kay may pakigsultihan sab ko nimo, Roger. Unsa man na? Mulain ako puyo. Ha? Roger, dili makaayo nga magtipon tag usa ka bubong. Ulitaw ka. Dili ka makadiskarte og laing babae kundi ako uban nimo. Wala ko na unang mo diskarte pag lay babae, Talia. Kinahanglang malimtan ko nimo, Roger. Talia, Basta kinahanglang mo palayo ko nimo. gusto gid ka pasakitan ko. Dili kini pagpasakit ang ako nimo, Roger. Alang kini sa imong kaayuhan. Talia, ikaw ang akong kaayuhan. Ikaw ang akong inspirasyon. Ugwa pa ko tangi paglaom nga moabot lang adlang maluoy ka na ako. Nga mahukom ka nga tunan ko niwas pagmahal. Roger, nagsakit-sakit lang kasi imong dughan, anak. Masakitan ko kumawa ka sa kong pananaw, Talia. Pero Roger, kinahanglang magpalayo na ko nimo. Tungod ba kang Dr. Renante? Roger, unsa ko kanang imong ipanulti? Siya ang rason nga magpalayo ka na ako. Dili ba? Kaya nagsabot na mo. Roger, Ganong si Dr. Renante pa man ang imong gimahal. Minyo siya. wa din ako tuyuan, Roger, wa. O karon, mubiya ka dinis kong bayat tungod niya. Dili ba? Unsa man yung gipasalig nimo? Iya kang bayan? Ha? Musugot ka ng mahimo niyang kabit? Roger, please. Ayaw duwigi og daotang huna-huna ang pagkatao ni Dr. Renante. Kay bisan kamay wa siya sa. Ako ang nahigugma niya. Ako lang. Ug wa siya mahibaw ni ana. Ayaw ko patuwag laing bakak, Talia. Nakita na ko sa mga mata ni Dr. Renante ang interes nga makitaan ka. Kani miya po siya ng dapita ano sa pagpangita ni mo. Nasayop kasi mong gituan. Roger, please. Pabasa na si mong huna-huna ang daotang huna-huna ni mo. Bahin na mo ni Dr. Renante. Kung gusto kang dili ko magduda ninyo. Pabilin din sa bahay. Ayaw pagbiya na ko. Roger. Dili na hangyo, Talia. Mauna akong gustong buhato ni mo. Nagbahat si Roger.
unsa makahibot ipasabot ini gibuhat ni Erika. Nganong kalit man lang niyang giatiman si Baby Renan. Rinaldi, Ba, dali. Sunod ko sa kawas, magsulti na. Papa, Maayo kay mi atiman na si Erika ni Bibi Renan. nahibong bitaw ko. Tuod pa, unsa man ang imong pagigsultihan ako? Unsa ni resulta si mula ka? Nakitaan ba nimo si Talia? Oo pa, Nagsulti mo bahin sa bata? oo pa. Unsa iyang gisulti? Ako ang amahan ni Baby Renan pa. Kung mao ka na, nagbudhi ka sa iyong kaminyoon, Erika. No, si Erika nagplano aron budhian ko siya pa. Unsa si Erika? Giplano ni Erika ang tanan. Aron mahilabtan ako si Talia. Unsa? Ug nahitabo mi si Talia sa gabi sa atong pagselebrar sa among unang anibersaryo sa kasal. Kiduo ko. Nakahimo si Erika niya na. O kung sabo niya si Talia. Kana pa. Oh, singgit ni Erika pa. At ko si Erika pa. Kiduo ko. Naunsa naman sabka si Erika. Baby Renan! Baby! Baby! Erika, Renante! doon sa muli si Baby. Tanawa milagom siya! Yun, sorry mo si Erika. Baby Renan. Baby. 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 Ginoo, salamat. Salamat nga anak, ginawa ka. Erika, kung sumayahitabo din eh. Nganong may utong man ang bata. Ompot! May kalit lang na siyang utong. Erika, dili bagay ka mahimong mubantay sa bata. Natural naman tingali na sa bata nga mo utong usahay, Renante. Basta, ayaw o naggunit ni Baby Renan. Renante! Renante, hambilan ng bata! Nagkahilak na bitaw na! Nagduda si Renate nga doon ako'y daot ang gibuhat sa bata. Huh. Well, wag siya masayop. Kapat yun no, nakit ko sa ilang anak ni Talia. Naunsa man ang bata. Ambot lang ba? Kung giunsa ni Erika pagbantay ang bata. Nga kalit man lang may lagom. Kinahalang pabantayan lang gini mo. Nilalang ang bata. Kaya pasigdo na di utang buhaton si Erika niya. Dili lang ginabuhato ni Erika pa. Dili lang yun unta. Sa magkaya akong buhaton ini. Dili ko ganang mo biya din sa ilang Roger. Nga magtuos siyang muuban ko sa pagpakasahan ni Dr. Renante. Naginukto ka man tali, Nagunahon na ka ni Dr. Renante, unsa? Wa ko magunahon na niya, Roger. Nagunahon na ako ni mo. Kung unsaon ka sa pagpatuom nga wa may relasyon si Dr. Renante. Ako lang ang may pagbati niya, Roger. Ako lang og wa siya mahibaw ni ini. Ayaw ko patuwa, tali. Sulti na lang sa tinuod. Si Dr. Renante ang amahan ni Baby Renan. Dili ba? Renante, love,
Mayo kinamata ka na, Erika. Sorry sa mga panghitabo, Renante. Unsa mga panghitabo ang gipangayuan mo pa sa ilaw, Erika? Ang tanan. Ang akong pagselos nga wa sa lugar. Ang pagpangigin ako ni baby. Love, nasuko pa ba ka na ako? Erika, doon na ka ba'y gitago na ko? Ha? Kung doon na kay gitago na ko, please, isulti na lang. Okay? Andam kung musabot ni mo kay asawa ti ka, di ba? No. Wa. Wa ko gitakot nimo. Okay. Sure good ka nga wa kay gitago, ha? Kay nahibaw na gid ka sa di na ko ganahan. Kanang bakakan ko. Ha? O sige, mulakaw na ko. Sila lang ang tugyani sa bata. Kaya may trabaho mo ka. Lalang! Lalang! Kuha ang bata. Huwag ayaw yun ibuwag sa iyong pananaw. Pisit. Pisit. May mo magdili na nimo ipamugos ng isyu, ha, Roger? Kung dili si doktor ang amahan ni Baby Renan, sultihin ko kung kinsa. Ano di ko magdudan yung may relasyon mo? Roger. Roger, wa tay relasyon. Busa wa kay katungod nga mamugos sa pagpatubag nako ni anang imo mga pangutana. Oo, wala tayong relasyon. Pero mahal ti ka taliya. Mahal gid kaayo. Maong kinahanglan lawason ti kasi yung pagpakabuang ni anang Renante. Wa ko magpakabuang niya. Mamagari nagpalayo na ko niya ug sa akong anak. Tungod kay dili ko gusto nga. Nga mabanaw ang imong gibati ka to niya. Dili ba? Dili ka gusto mahinumdum sa hitabo ninyo. Sa pagbuhat ninyo ni Baby Renan. Pastor na! Pastor na, please. Dili ko gana mamati anang imong mga gipanulti. Mahanaw lagi di ako pagduda nga may relasyon ka mo si Dr. Renante. Kung musulti ka na ako, kung kisay amahan ni Baby Renan. Oh! Oh, Roger! Si Dr. Renante ang amahan ni Baby Renan. Si Dr. Renante ang amahan ni Baby Renan. Kinuha kami relasyon, nakabati ka. Oh, please lang. Ayaw pong pagang ilang kabinyoon pinaagi sa pagbulgar sa tinuod. Daan pa ko. Daan pa ko. Gusto ka mahibang sa tinuod, di ba? Promise mo na tinuod. Maano tinuod, Roger? Si Dr. Renante ang amahan ni Baby Renan. Nahibaw ba ini si Ma'am Erika? Iyang plano ang tanan. Iyang gusto nga ako ang mahimong inahan sa iyang anak. Bugti sa dakong kantidad. Huwag sa pagpakahilom. Huwag karon. Ako na sa pangmuhangin mo. Ayaw na kinikiskot ni pa. Dili ko gusto magkumpa ang ilang kamalinaon. Ka? Dili ka gusto maguba ang ilang kami niyo. Nangita si Dr. Renante ni mo. Gusto siya magkiksulti ni mo. Basi kimingo siya ni mo. No! Roger, please. Ayaw doon hugaw ang pagkatao ni Dr. Renante. Tungod kay wa siya mahibaw sa plano ni Ma'am Erika. Huwag na siya mahibaw nga iyang anak si Baby Renan. Tungod kay gihubog siya ni Ma'am Erika og Ugunsa. Huwag ipapuli ko niya sa pagtupad ni Dr. Renante. Suot sa usa ka gabi. Huwag may sugot ka. Dili tungkol sa kwarta. Dili ba? Roger, please. Dili na ta mag-iskot sa nangagi, please.
Misugot ka magpagamit ni Ma'am Erika tungkol kay mahal ni mo si Dr. Renante, di ba? Ikog pa ni mo siya, di ba? Huwag hangtod ka ron. Mahal pa ni mo si Dr. Renante, di ba? Oh! Hangtod ka ron, mahal ko pa si Roger. O hangtod sa kong kamatay sa Renante. Taliya, O kung ano makapapa sa mga pagmahal, Roger, bisan ikaw pa! Sa kalinti ko. Kalinti ko, please. Pasag di ko mabiyan mo. Please. dili. Pasag dili. Dili ka na may mumabiyan ako, Taliya. Pasag kong ganang imong ipanulti. Huwag ko magtiyaw ni mo. Dili ka may mumabiyan ako. Kaya kung mabiya ka, gubon ko kamalinawon sa pagpuyo ni Dr. Renante ug Ma'am Erika. Roger, Taniya, luwason di kasi ang pagpagkabuang. Huwag sa dako sa... Roger, dili na kinahanglan. Tungod kay mahal ni Dr. Renante si Amerika. Ugwa siya may paus sa akong pagbati niya. Dili bugo pagkalalaki si Dr. Renante. Nga dili pagkasabot si mong motibo. Nagtipon mo sa usa ka bubong tungod kay katabang ka. Hindi kasi natin siya ni mo. O dili ka lisod mahalon. Kung nasa nagibati kung gugma ni mo. May mo sa mga maon niyang batiyon. O gibati ni Dr. Renante diyan ni mo sa hilom. Roger, O nakita ko kada sa mga mata ni Dr. Renante. Sadang nangita siya ni mo. Dako ang iyang interes ni mo. na-interest lang siya na ko, Roger. Tungod sa resulta sa DNA testing nilang duha ni Baby Renan. O sa DNA testing? Gipa-DNA sa iyang amahan si Baby Renan. Ug bigawas sa resulta. Nga nag-match sila si Dr. Renante o Baby Renan. Siya ang bigawas nga biological father ni Baby Renan sa resulta sa DNA testing. Ug iya kining gipakumpirmar na ako. O misulti ka sa tinuod. Miangkod na nga siya ang amahan ni Baby Renan. Oh, Roger. Tungkol kikikapuhin ako sa pagtago sa maong sikreto. Sikreto nga mangitag yun o kagawasan. Roger, wa ko kinituyo Wala ko tuyo ang higugmaon ko si Dr. Renante. Di ba akong dako kinisa, pero may turok lang kinisa ko kasi Kinalang papaso na ni mo taliyo. Sa pinanggingon, dili ka mabiya din sa bahay. No, Roger. Kinahala mo biya ko ni mo. Kung mabiya ka, magupot sila. Kung tinuod ko ni mo ang gimahal, dili ka makabuhat ang mga butang nga ako ikagul. Imo kong protektahan sama sa akong pagprotekta ni Dr. Renante at dili maguba ang iyang pamilya. Hinaot ka na kasabot ka. Goodbye, Roger. Taliya. Taliya o sa may buhaton ko. Aron mailog kay mo kasing-kasing. Gikan kang Dr. Renante. Unsa man. Anong hasol mo kong sama ini? Sukad nga nahibaw ko nga si Talia ang ina ni Baby Renan. O nga si Erika ang nagminiubra ni ini. Ingon siya. Sa may gamay ang pagtanaw sa akong asawa. Og naglagot ko ni Talia. Kung nga nung
Nganong misugot man siya gamiton ni Erika? Pero sa laing bahin, naluoy sa kunitalia sa iyang sakripisyo sa paghatag na mo sa among anak. God, minyo ko. Dili mahimo maguba ang ako kaminyoon. Pero may usap pa kapangutana nga kinahanglan tubagon ni Talia. Kinahanglan tubagon ni Talia ang katapusan ko pangutana. Aron magmalinahon ko. Makikita ko niya sa katapusang higayon. Ni anang ako mga butang, Roger. Dili ka naging kapugan sa pagbiya na ako. Alang rasab sa imong kaayuhan ang akong gibuhat, Roger. Kinalang mamatay ka ng gipati ni man ako. Mamatay ka kini Talia. Nga nagkagamot naman kini. Kinalang imo ka ng patsyon, Roger. Ug mamatay lang ka na. Kung dili na ko nimo makita. Kung dili na ko nimo ikasulti. Talia. Sorry, Roger. Pero, kinahanglan magpalayo ko nimo. Bye. Wa lagi sa Talia. May palayo na ako si Talia. Magkahimo ka ko pagkikalimot niya. Talia. Ganong ikaw pa man nakaangkon sa kong kasing-kasing. Nga dili man din ninyong matugbangan. Ano man, Talia? Kinalalamusan ako akong gipating sakit karon sa pagpalayo ni Talia. Roger. Manginaot ko nga. Nga madawat ni mo ang akong pagbiya ni mo. Sorry. Ibisan unsaon na ako. Dili ka gyud mahimo na akong mahalon. Si Dr. Renante, siya paghihapon ang ni-asasod sa kong kasing-kasing. Ang tingali, mamatay na lang ko nga magpabiling siya ang tag-iya sa kong kasing-kasing. Gino! Gino! Ma'am Rika! May sugo ka, ma'am. Kuhay ko dito, Bino. Ah,
Maghubog na sa Amerika? O nga nung nangutana ka man? Lakaw na! Kuhain ako ditog bino! Oh, unsa man ka? Unsa man ka? Papa ka? Siga-siga man kasi mong mata? Kuan mo, ma'am. Kulbaan ko mo. Basta makinom ka. O nga nung kulbaan man kuno ka? Ang isog kay kang makinom ka. Lakaw na ba? Pagkuha na ditog bino, kay mo inom ko. Mag-inom ta. Sa? Ta? Ay, pili ko, ma'am. Bunga ka? Mag-inom tang duha. Okay. Kana noon. Sige, magkuha ka, mama. O sa ba naman mo nun? Hard o light? Kanang hard. Kanang malimot ko sa kong problema. Sige na, lakaw na. Pagdali. Lihok na. Sige. Lihok ng bitaw ko. Naunsa naman ni Erika? Wala naman mahimo sa imong haton. Bino na ang igihimong dagpanan siyang kasol. Nagpaidalang kini nga guilty siya. Pagkad akong sayop di ay ni Renate nga si Erika ang iyang ipakaslan. Karon, may gawas na yun ang tinuod niyang patasan. Dali akin ang bino, Gino. Lagi, ma'am. Nanalagi ka. Doon saan ko? Daghan akong nainom. Pero apag ako mahubog. Naapaghihapon sa kong nauna si Talia. Oh, si Talia. Basi may balik si Talia. Oh, Hain si Talia. ni Aka. Doktor Renante. Sorry nga gito ka. Pero, gusto lang ko magigsulti ni Talia. Mahimo bag imo ng pasagdan si Talia. Roger, katapusan na ning higayon nga magigsulti ko niya. Please, pagawasa si Talia. Dili! Unsay di ka? Dili na kumusugot ka sa mukon pa di mo mong kinabuhin ni Talia. Doktor Renante. Balik ka to si mga asawa. O kalinti si Talia. Kay ako na siya. Unsay imo na siya? May relasyon na kami si Talia. Busa, palayo na niya. Hatagin na may kalinaw. Roger, wa ko'y tuyo nga sa mukon pa si Talia. Please, Roger. Karon lang higayon na. O gisaad ko. Nga dili na ko magsamok ang Talia. Kung doon na kay gustong isulti, o ipangutanin ni Talia, ari na isulti na ko. Kay ako ang iyang pamanhunon. Dili mahimo. Si Talia lang ang akong mahimong sultihan ini. Please, pagawas na siya. Doktor Renante, kung dili ka gusto magguba ang iyong kabinyuon ni Ma'am Erika, palayo kang Talia. Roger, kadiyot lang yung kayo nga makiksulti ko ni Talia. Usa lang kapangutana ang gusto ko niya tubagon. Unsa ka ng pangutana ha? Okay ra ni mong kwartuha, day? Okay na. Okay na. Salamat. Sige. Ang CR na ara diha, ha? Ikaw na'y bahala din, he. Salamat nang. Salamat nga nakakita dayon ko kapalinan. Ginoo. Kagupot pa sa kong kinabuhi. Ikaw na'y bahala na ako, Ginoo. Please, Roger. Kung dili ni mo paggawason si Talia, dili ko mulakaw. Dili ka ginmahadlo ka magubot ayong pamilya? Doktor Renante? Roger, dili ko mahimutang. Dili sa ko magmalinawon kung dili ko makuha kang Talia ang tubag sa akong pangutan. Nahibaw ka ba? Nga dakong insulto ka ni imong gibuhat ka ron, ha, doktor? Nga ako'y pangitaan mo sa akong pangasaunon? Sorry. Pero,
Una kong nakaila ni Talia. Ug dili dautan ang akong tuyo ni Roger. Ang pagtungan ni mo din sa akong panimahe. Usa kini kadaotang buhat, doktor. Minyo ka. O nangita ka sa inahan si mong anak. Nahibaw ka na. Wa ko wa mahibaw eh. Bahin sa kinabuhi sa kumpanga sa unon, doktor. Busa makanakaw ka na. Nakuha na ni mo imong anak. Busa makanakaw ka na. Roger, Unsa man? Gusto kang tawgon ko imong asawa? Usultihan nga di akas amo kay nangita kang taliya. Ha? ayaw na buhata, Roger. Ako ginabuhaton, doktor. Kung dili ka mo biya karon dayon. Unsa man? Tawgan ka na ba imong asawa? Ha? Okay. Okay. Midaw ka. Mula ko na. Salamat. Lakaw na. Og kalimti na sa taliya. Kay umaabot ko na siyang pangasaunon. Okay. Nahibaw ko sa nasi mong nauna, Dr. Nante. Na-interes ka na kang taliya. Kay siya ang inahan si mong anak. Busa. Kinahalang bantayan kasi mong asawa. Sugasan ni mo inom, ay. Ikaw, Gino, Ah. usa tanaw mo sa mga pagpuyo ni Renante. Okay pa? Okay pa man. Pwede mo, okay, o di na magwala. Sa imong tanaw, mahal pa ko sa kumbana. Kuan? Kanang... Tubag ako! Ay. Mahal pa ba ko sa kumbana sa imong tanaw? Hubog na. Di pa mga-laos taon sa kong tanaw. Pag-upay na minyo, anugo ni sa walomen. Ha? Imalapak sa walomen, ah. Oy, cellphone mo. Sige, bagting. Kakabantay kayo kung nauna ka sa kusulti mo sa. O kasabot. Basta si Renante nang nanawag. Hello? Amerika. Si Roger ni. Roger? Nga nang nanawag ka? Nanawag ko. Aron mabantayan nimo ang imong bana. Unsa? Si Renante? Huwag nga nang kinahanglan ko man siyang bantayan, ha? Tungkol kay diri siya sa amo karon. Nangita kang taliya. Unsa? Mama. Kasunod na Miss Taliya. Busa. Si Busa ang imong bana. Bye. Mami, ano gangos-angos mo ka? Nagtubang mo dyan ka na ako. Murto nagawat sa style, ani? Sige ang mata mo, ha? Nausa ka? Kisa doon na wag, ha? Litsi. Nausa litsi? Musum-sum kang litsi? Litsi siya! Ah! Ay! Ay! Bayot ko! Nabuang ang tingali ko. Nganong gusto pa man kung makiksulti ni Talia? Misulti na siya na ako tinuod. Nga ako ang amahan ni Baby Renan. Oon sa pa may akong gusto. Nganong gusto pa man kung mahibaw sa iyang kibatik para na ako. O saan kapag pakabuang? Kas lunon na di sila si Roger. Dili na ko angay magsamok nila.
Jessie, ha? Ha? Litsi ang siya, ma'am. Huwag taron niya, ma'am. Nung sa kaluspan, mura man taon ka kakuya po sa suko. Ano kung sama ka? Leche si Renante. O si Doc Renante. Abi na ko ang siya mo litsi. Si Doc Renante dito nawag. Dili! Oh. Si Roger ang nanawag. Ha? Huwag ako gisultihan niya. Nakita si Renante kang taliya sa ila. Kini, pubugali ng bayan ng birahan ko. Sa'yo na hunaan mo ini, Gino, ha? Ha? Yan ang nangita man ka si Renante kang taliya. Amo na ka, ma'am. Kapag ako! Di ko katumbakan na, oy. Imo mo ng pugutan, ha? Di ba ko Dr. Dante mo imong ipo? Di ko katumbakan na, kaya di ako Dr. Dante. Imong tapangutan doon na na, Nulian, day. Simulang hunahon na oy ugok ang pangutana. Kini ron. Uy, sa mga kay tuyo niya kang taliya, ha? Ay, ino pa, ma'am. Ay, pangutan na, Dr. Dante, ma'am. Ambe! Sige, shout pa. Kini. Birahan kang na. Leche! Litsi na sa gatas ko nag pa! Naon sa man ko. Yan ang dili na masab ko makatuog. Unsa bagay maayon akong buhaton sa kong kinabuhi. Anong kubot man ang akong kinabuhi. Ngano man, Ginoo. Kumusta na pagpangita ni mo ni Taleya, Renante? Erika? Nga nung nangita ka kang Taleya, tubag ako! like the stars in the night. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang binilanggo. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Dalit ka nato sa RMN Drama. So this love I've known. Ug mo to ka listeners ang part 11, no? Thrilling na kayo ba? Thrilling na kayo ning drama ha, mga ka-listeners. Murag na excited kung mo-edit ani nga kini na kong unahon kay medyo hapit-hapit na ni siya, murag kuan na lang kuwang lima murag 5 ka part ang kulang na, no? Katong mihabo-habo may murag taas-taas pag kulang, murag napay siyam tingali. Murag napay siyam kulang atong mihabo-habo na usab nga o paano ko mag-edit, no? Muna nga kinila kung giuna kay murag hapit-hapit na ni. 5 na may kuwang, ang usa kuan siyam. Taas pa kay trabaho tong usa. Tungod sa takuti trabahoon ba mo na kinila kung giuna para di mablangko ang adlaw, mga ka-listeners ba, no? So nagipon mo mapaminaw ba. Nya masiun niya ako tong trabahoon ang part 11 sad atong mihabo-habo. Kay aron mapuli-puli sad, mga ka-listeners, no? Kay sa man nga kuan man na naho daliar no to load eh. Tungod atong nausik nga na field na urot yung load. Kapalood yung usog, mga ka-listeners, kay nasayang man na quits ang tulo ka uploadan 27 gig total sa mobile internet. Nag-utro po kuglain upload as nausik gihapon kay na field man nga daghang nausik na kung ang mobile data yun, mga ka-listeners, pag tinuod lang muna karon usa-usa sa na akong i-upload kinisa lang mga ka-listeners, kaya ako sa tong tarungon tong
usa kaya drama no. Unya ang unang comment ani nagka-shuffle naman ni no. Ang unahonan nako kiring basig kiring kinalasan tingali mo ni naguna. So kini si Miss Lynn Sapiula, thanks kaayo huwag sa payan Miss Lynn Sapiula no. Salamat kay sa pagpaminaw unya with look heart na ba niyang comment no. Salamat kayo. Og si John Bert Bagyo Sumundong daghan gid suyaon sa kalibutan bisag dato na kayo masuya pa gyud sa mga pobre. Naagi nga na John Bert Bagyo Sumundong no. Di gyud na makalikayan tungod kay matupa alta sa natag sa exorcism. Kining kasina gyud kahakog na gyud demonyo na mga kalisteners no. Unang lisod kontrolo na sa tao. Kung ang tao gani kanang gahaman sa bande, sa warta, sa kasikatan, sa kadato, di na matagbaw, no? Okay na, may demonyo, sig sulsol, no? Di juga matagbaw ba? Nagingon sa Biblia pa nga, magunsa man kung maangkon mo tibo kalibutan, apan malaglag ang nung kalag, no? Uy, pulos tanan yun, no? Imong bande, warta, kasikatan, no? Mahanaw ra tanan, no? Mula paspas yung mga panahon mo dagat. Sayang ba ang mga adlaw sa imong kinabuhi nga nara ka diha nag-focus sa imong bandi kakog kasina no? Mga listeners no. Sakto ni ba John Bert Bagyo Sumundong sakto gini mo hangguan. Comment ko nga naagyo din na mawala no? Kining kasina kasuya mo na siya. Muna nga yampo na to na sila kay nga makat-on ba no kay luoy ba po sila kay biktima na sa demonyo nga nang kasina kahakog no. Basta makibawtaan na makasuway maka-experience ani makay ako himinaw mga kong Father Darwin og invite rabas Father Darwin kuan Attorney Ropel Banyok sa DOHP nakita ba mo mga kalisteners sa tong niaging adlaw pagka May 26 misito. So na picture sa DOHP no si Reverend Father Darwin Gitgano no? Interview siya na Attorney Ropel niya. Nindot kayong pagpasabot no sa bahin sa mga bahin sa exorcism, sa mga naposes, mga nayawaan no. Na daghan yun na mga listeners no. Muna nga sa natag sa exorcism na kay may balo nga na demonyo nagpaluyo ning mga kakog kasina. No naam na kaulag kining kana bitong sobra mo kaon ng minom. Gluttony mo na siya. Sala na. Kini sad nga kalimot minon ko kanang kasuko. Grabe kanang kasuko. Garbo mo na. Nayawa na nagapaluyo. Kanang garbo gid si Lucifer gid ang demonyo na. May balo na mga kalisteners kung sige kag paminaw ng wali ni Father Darwin no sa iyang YouTube channel o sa iyang Facebook nga parte ng exorcism ba. Kay daghan naman na-reveal naman ano nga part kananay mga naposes bitaw. Pangutan-on na gunsay nganong ganahan makaning lawasa nganong ni-poses makani. Ganahan ko niya kay pareha mi garbuso. Butog ang yawa nga ganahan ko siya kay garbuso tawhana bugiro yan na ba. Morning sod siya. Kisa pod sa di mo kisa din sod nga demonyo ari kadong wagan kay ba daghan kay babae bagi giuyab-uyab maestro bagi interview na Attorney Ropel ba. Gisulting pa Darwin niya. Napusis og kuan ni Asmodeus sa Asmodeus kay mo na ang demonyo sa kaulag. Intong anan niya 40 kabuk uyab labihan na grabe nayawaan tungod na yang pagkahimabayi ba mga kalisteners no una kada sala na demonyo gapaluyo mga kalisteners no nya ko lang gi sulti pud sabay sa comment di ko ano ni John Bert Bagyo Sumundong kay kung ari lagi ta magbase sa exorcism na agi demonyo ni mga sala mga kalisteners unya si sunod comment si Ibrahim no salamat sa sumpay idol way sa payan Ibrahim og sinili bantayan ha idol tagpila ng flashlight nani sa kuan sa nakatag man no sa i-click lang no kaya ako man gitag may bawaan mo diha ang presyo no kanang nili bantayan barato lang na 100 man kapin tingali og na shifting mo tungtong sa 200 kapin no
Diyan na yung comment si Rosie Daguhoy siya, no? Mauna ask po na ako, Lods, tigpila ang flashlight o mic po. Salamat, Lods. is Lods, ansin po pagbayad. Aun saon po pagbayad tingali ni, no? So kung ano siya, Rosie Daguhoy o Nili Bantaya, no? Nakatag mo na sa description sa akong video. Kung inyo nang i-click, kung naka-install sa inyong cellphone ang Shopee app, na diha ang presyo sa ani akong gipangtag. Kini akong gitag, dili na ako mga ka-listeners, no? Ako'y labot ani, dili na ako'y labot sa tindahan ani. Ako lang ni siyang gitag kay pero kini akong gitag, pasabot nga legit siya kay naka-order man ko nga okay man, no? Lungtad mga tuig yung dugay kay wa pa mga guba, depende lagi pus pag-amping, no? Kaya ako may ampingon ako mga butang, no? Yung flashlight dugay na ni. Pag December pa niya kining radyo mga taon-taon na. Yaging tuig, no? Diya. Kiring December po na kani. So, pero kini microphone dugay na ni bro. 3 years something like ni or 2 years ba nakalimot ko ka-listeners basta kay bro 3 years na gyud sa kong una. Pero mahal-mahal ni. Naal nakatag ug imo na i-click nang nakatag diha bahin ani. May buan nimo kay moditso na sa Shopee. Nya kung hangyo ninyo basahan ninyo ang review, no? Maayo gani ang review, ang ratings, pasabot na maayo siya, no? Pero sa ako lang good kayong kung review ani kay nakasuway naman ko, no? Muna mga ka-listeners, no? No, basa-basa lang po mo sa review para kung gusto gyud mo makasigurado ba, no? Kay mao po na akong gibuhat. Sa dili pa ko mo place order, gyud na siyang kuanon. Basahon ang mga review kung legit ba. Muna nga muna akong gitag ninyo ron kay nakasuway na ako subok na no ba. Lisod bagmutagon jawa ko kasuway bitaw murag sigmingon mga panalitan dali na maguba mingon mo may klaro ni si Jan. Ingon kay legit dali man guba. Legit na siya pero depende gyud na po sa pag-amping nimo, no? Depende imo ilabay-labay di maguba gyud, no? Or aksidenteng matagak. So naay panahon na maguba, no? Makalisan labi na ihumol mo tubig or dagat, no? Pero magdiskuta og legit gyud kini mga product na akong na-order. Kini yung mic medyo mahal-mahal ni kay kuan man guni kana ang sikat ang store ano ba? Ilado ang store ano nga ang mga gadget, mga original gid ba mga legit kay ba nga. Pero mahal lagi, no? Samar ko nang patag original nga kuan cellphone. Butang talag Samsung nga cellphone, no? So mupait ko Samsung nga cellphone original, mahal-mahal ang presyo kontra ari ka sa China po, no? Yung nasa mga baratuhon ra ba nga store, no? Kay second hand na ba yun na mo nang barato. Pero ari ka sa legit, mahal-mahal yun na siya kayo, no? Pero kini siya mga legit gud po ni. Kay pero mo lagi gikan sa China tanan kini mga yunani nga product na sa Shopee. Gikan sa China pero dili po kamahayan kay upgrade naman ron, lig-on naman. Lahi man sa unang panahon nga mga flashlight dali na maguba ba kay ang battery ilis-ilisan pa nimo, no? Kanang buburot ang battery nakabitaan ni karon kay ipang charge naman. Nya. Mausa na lang ang imong charger ba sa charger sa cellphone, charger ani. Pero dili na siya pwede og fast charger kanang type C bitaw nga pang taas siya og kuan. Para gid sa fast charger bitaw nga type C, dili siya pwede, no? Kito ang ordinaryo nga type C nga kuan. Eh di man para sa cellphone nga dako jug voltahe ba. Pero magisgot ang siga, kusog kayong siga Grabe, layo pati yung maabtan mga ka-listeners, no? Muna, sa mga nag-comment no, nangutan na, i-click niyo ng description nga na yung nakatag para makasigurado mo ba? Kaya may usahay kay ma-outro, magudang presyo na, kay labindag matiming o sale bitaw, mga ka-listeners, muubos gamay yung presyo yun na. Salamat nilay bantayan si mong comment o si Rosie Daguhoy. So, nakatag na sa description, i-click na lang ninyo na, no? Para may baw mo sa presyo. Kaya mo direct na sa Shopee. Pero pag-install mo daan og Shopee app, kaya basi wala po mo yung Shopee app ba? So, mahitabuan na, i-click ninyo mo dito na sa Google Chrome, no?
Sa Google Chrome na niyo makita. Kung wala mo Shopee app na install. Mana nga mas maayo itong namoy Shopee app. Diyan namoy account nga Shopee ba kayo. Order mo sa Shopee. Siyempre, yan na ipadala sa inyong address. Taga-asa mo. Ay, mag-sign in ka sa Shopee. Sign up. Yung sign up mo na subutangan mo simungan, address, cellphone number para naghatod sa rider sa imong order. Magdi na maglisod ang rider kay makatuod man sa imong balay, sa imong address. Tawagan sa ka, masiguro, no? Nanay mong order, abot na, no? So, basig wala pa mo ikuan ba? Nang Shopee account ba? Mao siguro wala mo kay balo ba, no? So, mas maayo mag-install mo sa Shopee app, no? Mag-sign up, mga ka-listeners. Para click ninyo sa akong gitag, dito na sa inyong Shopee app. Okay, bawo na mo pilay presyo, makabasa mo sa mga review. Kung gusto na mo order, i-place order. So, magpaabot na lang mo sa amo abot, no? Kaya naman po schedule na sa pila ka adlaw paabot to, no? So, yung nana lang nili bantaya, no? Og ni Lucy Daguhoy. Muna kong tubag sa inyong pangutana, no? Si Gamil Pellegrino, shout out boss, pa-download Paul Tank. Isa pa yan, Gamil Pellegrino niya. Hindi ba basta-basta o download Paul, kung i-Paul yung tanan, di makaya sa cellphone, kinabugat kayo mapild gani ni nga waray 2 oras ni o 2 oras baka pen mapild gani ni mix unsa na kana i-Paul tanan ba, no? Pero basta pasabot siguro niya kay Paul kung pasabot niya nga Paul lagi di madaog yung cellphone kinanan juga og taas kayo nga storage, no? Gamil Pellegrino, no? Atangin na lang ang sumpay, no? Kay paningkamutan na kung nataas gyapon bisag di lang ingon og mahurot yun sa antod sa katapusan, at least makapaminaw mo nga di mo magmahay ba kay mabot ang oras kapin yan na ba, no? Salamat Gamil Pellegrino nya si Joms Panuncial next please. Salamat Joms Panuncial nya mo na ni ang sumpay. Si Catalia Smith, salamat Sir Jan, way sa payan Catalia Smith, salamat po sa pagpaminaw. Og si John Bert Bagyo Sumundong, katong imitan niyang bruha Sir Jan, okay ra, okay ra. Wala ko kuha ng imitan niyang bruha, no? Kay manigi aired sa DWHP sa Cebu, no? Naam ni sila yung stasyon. Anong wako siguro kayo umurag kuha na kay episode, usaba duha. Katong nakapaminaw ko sila yung stasyon ba. Pero wala ko yun. Eh, wala man kuan sa DWHP good. Ambot lang ka sa una, nakalimot po kung ba ko. Diha, nagsigaw niya sa una kay muagi magina sa DWHP bago sa ring stasyon. Nalipat lang tayong likuan kay tungod siguro itong mga time, mga trabaho pa siguro ko. Kay sa ring stasyon naman ko nakadungogan, wala ko kadungogan sa DWHP sa Cebu gitu. Sila Sido, salamat ikaayo. Wisa pa yun na Sido niya si Miss Lynn sa Piula. Unta, sundan na yun please. Muna na yung sumpay lang, pasensya kayo kay wata kakuan gahapon. Gahapon naman tani, no? Pasensya kayo kay wagin. Nabisi lang yung kong edit sa kanang ubang drama. Di-arrange pa na ako ba? Pero pag man. Si Janet Bangkong, salamat brother John. Wisa pa yan Janet Bangkong niya si Midricon Aranho, thank you idol sa sumpay. Wisa po yan Midricon Aranho, no? Salamat kayo. O si Gwendolyn Kindaw, sumpay please nilot kayo muna ni, no? Gwendolyn Kindaw, no? Kindaw basa ni or Quindaw. Nilo Senior Lau, sumpay din. Nilo Senior Lau ay salamat sa partin Sir John. Nindot na kayo ang drama. Shout out sa akong pamilya nga nasa Purok 2, Tandang Sura, Kanukutan, Tagum City. Salamat yan Nilo Senior Lau ay, no? Shout out sa imong pamilya do sa Purok 2, Tandang Sura, Kanukutan, Tagum City. Salamat yan sa imong pagpaminaw niya.
Si Jean Love Amat. Hello Sir John, always naminaw gyapon sa imong mga drama samtang nagsige og trabaho dire sa layong lugar, quiet. And God bless kanunay og salamat. Salamat kayo Jean Love Amat sa quiet no. Salamat kay sa kanunayon nimong pagpaminaw og sunod nga comment si Niminda Pacquiao. Inaut busing ana pod dayon ang next episode busing kay thrilling dyan na jud no. Mao na ni ang sumpay no. Thrilling na gyud, mga tangi lang gyud no. Panikamutan nga mahuman gyud ako ni. Miles Ramos, thank you Sir John. Imong mga drama jud permi na akong giatangan. Maura jud ni lingaw nako diri sa Saudi. Maminaw Mintras Kadaro. Salamat kay Miles Ramos no diha sa Saudi. Lingaw gyud ka samtang nagdaro no. So, enjoy lang sa pagpaminaw no. Medyo taas-taas mo po yung dramahan no. Murag di ka magmahay samtang kakalingaw kag trabaho no kay mas mauna pa tayo human mo na imong trabaho ba kontra sa drama no. Okay, ma-enjoy mo no? Kauban mo sa imong dunggan paminaw sa drama no. Salamat kayo Miles Ramos nya. Si Rosie Bisin part 11 dayon boss, excited na miss sa next episode. Salamat kayo no. Part 11 na ni no. Si Clotilde Landas, good morning idol. Wow, nagkanindot na dol no. Mao gyud. Kanindot na gyud yung drama ha. Really na kayo ba? Si Marian Laborti, hi. Hello idol, salamat kayo sa part 10. God bless you. Salamat po ni mo Marian Laborti no. Kanunay kang naminaw ba no. With daghang heart niya ang comment no. Salamat kayo. Annalyn Santarin nindot na dol. Salamat kayo sa pag-upload. God bless dol. Salamat kaayo Annalyn Santarin o God bless po ni mo no. Salamat kayo sa pagpaminaw. Si Marge Albero, salamat kay dol sa pag-upload while manghinlo ko maminaw sa og drama. Salamat kayo no. Mo gina no, malingaw gyud ka ba samtang nagtrabaho ka, naglimpyo ka, nya naras imong dunggan, imong gikuyog nimong drama ba. Salamat kay Marge Albero. Si Christine Ann Lauron, salamat kay Sir Jan. Way sa payan Christine Ann Lauron, salamat po sa makanunayang pagpaminaw og si Jocelyn Infante, salamat. Nindot ba ning drama ayaw undang dyan. Witulo ka heart no. Salamat kayo Jocelyn Infante no. Manikamot ko nga makapadayon Japo no. Para maghatag og lingaw ninyo no. Si Roslyn Maturan, salamat sa pag-upload sir. God bless you. Salamat po Roslyn Maturan. O God bless nimo. Salamat kay paminaw. Nya si Jean Ruiz. Yes, before ko matulog makapaminaw na ko ani. Salamat kay idol. God bless og amping. Salamat po nimo Jean Ruiz no. Unya murag na ay gabi juki sa unahan masig madungog ra ninyo ba. Madungog tingalin ninyo ba kay usog man. Pero namin noise reducer ni murag di kay tingali kayo no. Madungog tingali pero di kayo klaro no. Si Annabel Lamban, salamat kay Dol. Sa gunso na gyud ang pag-upload. Salamat kay Annabel Lamban no. Wait, look heart niya comment. Salamat kayo. Panikamutan lang gyud ako no. Sydney, salamat Sir Jan. Sige jud ko paabot Sir Jan from Davao City. Salamat Sydney no. Diya sa Davao City. Salamat sa pagpaabot ug pagpaminaw. Ang sunod si Praim, nako tindahan dol always always jud gahulat no sa imo mga new upload labi na ni drama makaula sa live. Salamat Ipraim no. So malingawi ka samtang nagkalingaw kag bantay sa imong tindahan ba no. So di ka magduka-duka no. So minaw drama. Salamat kayo Ipraim. Si Sunflower, salamat kayo boss. Sunod na pod. Salamat pod Sunflower no. Nya mo na ni ang yung diat nga no. Na upload na to part 11. Unya napatingali ni mga comment sa ubang drama akong subayo no kay kuan aron mas sure na to ni nga mabasa gyud pud ba kay kasi ingon tong uban nga wa man tagda tong comment. So nay mga comment sa ubang drama no nga akong basahon karon para di magmahay ba no. Asa man to? Kini si Millie Grace Cuesta. Lods, nag-start jud ko sa mga old ni mga drama kay para wala koy mausik sayang mga drama kung sani maguna ko sa imo mga new release at least matapos nako pag sani at least matapos nimo pag-upload ang mga episode sa bago dili ko maghulat haha
Naminaw ko karon habang nag-lunch. Pa-shout out idol sa imo mga new drama bago ko nimo nga listener. Salamat kay Millie Grace Cuesta, no? Shout out naman, no? Salamat is pagpaminaw sa mga naka-playlist nga drama, no? So, sakto po nang gibuhat nimo, no? Para di na ka bitin ng pinabot, ano po lang sumpay sa part ko, ano, yan na. So, sakto na yung gibuhat nimo, no? Nga nagganid ka sa mga naka-playlist nga humana ba, kay tuloy-tuloy gudi mong pagpaminaw ba, no? Salamat kayo, Millie Grace Cuesta. Unya, sunod comment si dili sa laing drama na sa ding comment, no? Si Awiyahag po ni kang Millie Grace Cuesta. Lods, pwede magpa-shout out kay ano yun? Ako. Oh. Imong mama siguro ni pasabot, no? Mama nga si Asuncion, no? Sa imong mama nga si Asuncion o imong anak nga si Meg Angelo Cuesta. So shout out sa imong mama, no, nga si Asuncion, sa imong anak nga si Meg Angelo Cuesta sa Bacolod, Danau del Norte, puro 4 poblasyon, no? Salamat kayo. Naminaw ko diri sa Russia, may ako permi pamanawon imong mga drama. Salamat kayo. Millie Grace Cuesta, no, sa imong mama o sa imong anak, no, nga naminaw sa drama. Salamat kayo. Shout out nila, no. Og si kinsa pa ning ubang nag-comment si murag imuhag po din, no. Morning idol, naminaw di ko permi dire sa Russia. Salamat kay Millie Grace Cuesta sa Russia, no, sa imong kanunay pagpaminaw. Og si Ann Flor, naminaw siya sa katapusang sumpay sa Ikiera Kesa. Super nindot ang istorya. Salamat idol, salamat po Ann Flor, no. Na naminaw kag balik ari ba taon na ba ini-upload. Salamat ya Ann Flor. Unya si Millie Grace Cuesta gyapon maglagot lang kung chiri kay baga kay no di si chiri oy. Salamat kay Millie Grace Cuesta, no. Nalingaw gyud sa paminaw sa drama nga ikaw ang akong kinabuhi. Sunod si kinsa pa ba ni? Maura ito, no? Nya maura gyud ay salamat kay mga listeners, no. Ang taas na akong vlog ra ba po, no. So, aman anay mag-edit na po ko sa mihabo-habo na usab tingali, no, kay para basin ugma ma-upload na to ang part 11 sa dato. So, kini sa lang karon mga listeners, no, kay para kuan kay nausik lagi kong load sa niagi ba. Sayang kayo ba nausik ang upat ng taka-upload ang mahimo ato nausik lang. Kay nagsige ka field ba? Nag-error, murag. Tungod tingalo sa akong mga app, bang editor na ko, walay update. Wa po update na ko itong niagi ang kining Buya app na connected nag-look ko. Nya. Puro way update ba? Mo to nga, murag ko sa sinungdan tingali ba? Nausik, kinuon kay, di man dawaton sa YouTube. Kay, ma-failed man gyud bisag usaon niya o kana bisag upload 100% lang ta balik failed wala nasayang ba horot ang load paload po balik muna ka listeners nga pasensya kayo, no, kay nagsatagsaon sila na ako ron kay kuan kana ma-sure na ko ba nga di na ma-error kay sayang kay sayangan gyud mobile data nga nausik ba. Muna nga tagsa-tagsaon sa lang nako para ma-sure na ko nga ma-upload niya kung nay mag-error ba lain na po mobile data lain na po mobile data mausik kung mag-error may lagi ni mag-error ron, no? Wala kung hinaot nga data ni mag-error ba kay di masayang niya kung yaw-yaw ron ba di ba ilalim pila ka oras niyo hapit 30 minutes kung tabi ron niya ma-error na po bitaw. Balik na po kung intro vlog, kung musipyat ni, no? Inaw tabi ni mag-error, mga ka-listeners ni. Mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Ang mo kanunay, mga ka-listeners. Oh, God bless na tong tanan.